buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Risa diha sa FB page. Si Risa labing nga pagkababae. Unya si Risa gyud ana ay daghang gipamati sa ihang kalawasan basin sa gamay pani or kaming bani. Unya ang iyahang partner ana ay daghang maibog kay daghan jud karas sa iyahang baglis. Unya si Risa dugokon og lalaki. Ang iyahang partner ug daga pa kakaron ang imong partner dugokon og mga babae. Kung naminyo na ana aghapoy magsamok sa iyang kinabuhi kay anaa siya daghang mga kagahapon sa una ra siguro ni. Unya maayo sad ka mugunit og kwarta. Imo jung pigungan aron dili gyud mo awas. Pero mo awas jud kay anaa may mangayo. Unya ikaw dili sad kadalo. Manggihatagon ka nga pagkatao. Unya daghan jung mo admire nimo. Bisan asa daghang mo admire. Unya ikaw maayo jud ka og manarbaho ka kay kugihan ka. Mobilib jud nimo ang tao kay maayo ka sa pamakba. Unya ikaw pod daghang masina nimo. Makadungog kag mga istorya. Muhambat pod ka, ayaw anang hambat-hambat pasagdihin ng mga tao kay naes na sila. Nya kinahanglan og naay maes maningkamot karon mo uswag sa kinabuhi. Nya ikaw mangluod ka. Nya ikaw ra po'y mag bawi-bawi kay ikaw emosyonal ka nga pagkababae. Dali ra ka masakitan. Unya paningkamot ha kay ang imuhang tudlo ning lapas sa baglis sa imuhang tapad nga tudlo. Ang imuhang pagpaningabuhi sobra. Naadjud kay sobra kay maayo jud ka. Kugihan ka sa trabaho. Mag-isip jud ka og unsaon nimo pag-uswag sa imuhang kinabuhi. Ana ay mga kalampusan nga moabot nimo nga dili nimo damhon. Ug wala nimo adto sa imuhang anak. Mao sila'y mohatag og kauswag sa kinabuhi. Paningkamot lang jud kay naadyoy kalampusan nimo kay ikaw maayo sad ka. Mangitag kwarta, maayo ka manginabuhi. Maayo sad kas negosyo, maayo kas mga sideline. O wa pa ka nagsugod, pagsugod nag sideline kay maayo ka dihang dapita, kay maayo ka sa negosyo. Nya ikaw sa daghan sang kag mga amiga. Daghang kag mga higala. Nya anaa sa kay daghang plano sa imong kinabuhi. Naasad kay plano nga magnegosyo ka o suway. Nya naasa kay plano nga manarbaho ka sa laing dapit. Pang suway lang yun ang tanan ug asa ka dapit maigo.
kay naadyoy kalampusan sa imuhang kinabuhi, kay ang imuhang kumingking ning lapas. Maunay hubad ha sa imuhang palad o arita sa imuhang natawhan. February 14, ikaw nataw sa February 14. Kuan ka, sikat ka na pagkatao. Daghan jong mo admire nimo ug daghan pong masina. Kunya ikaw jud na kay plano nga muuswag sa imong kinabuhi. Nga ikaw nga maningkamot jud ka kay aron matuman ang imong mga plano, kay number 1 imong plano karon balay ug yuta. Nga gusto jud ka nga naay imo. Unya paningkamot kay naa jud ka usbawan sa imong kinabuhi. Unya ikaw sad emosyonal sad ka usahay. Kultural naman dyan ang masakitan ta, pero di pud nato ko anon kay lisod pud og magpaapekto ta. Unya pag meter pod sa imuhang mga sinultihan, kay ana ay daghang masuko nimo tungod sa imuhang sinultihan. Nga para nimo joke ra, nya para nila sakit na di ay to. Pag meter unya ampo lang gid sa Ginoo ha, kay ana ay mga kalampusan kay ang imuhang kumingking jud baya ning lapas. Paningkamot kay moingon man nga kuan ta unya di ta maningkamot unsaon man nato pag-uswag sa atong kinabuhi ug dili ta maningkamot. Mo na maningkamot jud kay ana ay mga kalampusan, kay ikaw maayo jud kas tanan, maayo ka maningabuhi, maayo ka mangwarta. Pugihan jud ka, magpuga ka sa imuhang utok nga unsaon nimo nga makaginhawa ka sa imuhang kinabuhi. Mangita jud kag paagi sa trabaho. Maayo kas trabaho, daghang mo kuan nimo musalig kay maayo ka dihas trabaho. Dalaga pa ka karon, paninda di manarbaho nga tus gawas kay ana ara ba jay mga plano nimo daghan. Unya ikaw samok jud ang imong palad, samok kag laki. Ay daghang masina. Ampo lang yun sa Ginoo. Nya ang imuhang maginikanan baya kay kuan baya ka, pinangga baya ka sa imuhang mga igsuon, imuhang ginikanan. Kay ikaw sa dili man sa kadalo, manggihatagon man ka. Ampo ha, kay ana ay mga kalampusan o dalaga pa ka karon, wa pa kakahuman og eskwela, paningkamot nga makahuman kag eskwela kay aron makatrabaho. Kay naara ba kay plano nga manarbaho ka og gawas aron matuman jud ang imong plano sa kinabuhi, kay gusto nimo nga imong balayan ang imong maginikanan. Maunay hubad sa imong palad og natawhan. Og daghang salamat ha sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa Hubad sa Damgo sa Facebook page. Daghang salamat. Mo shout out ko sa akong mga kauban ng mga vlogger nga si Inday Kanunay Vlog, Catherine Viga, Sara 19. Ug daghang salamat ninyo sa inyong pagtabang sa Hubad sa Damgo. Maayong buntag. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa Hubad sa Damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!
Thank you for watching Hubad sa Damgo. Please do not forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Thank you!